One TV Patrol. Miss Occidental nanguna sa Games sa Inimra 2026. Ano ang detalye ni Johnny Tom? Gipagula na ang opisyal nga resulta sa palarong Pampuok 2026 Nimbraa para Games nga gipahigayon sa Bukidnon. Din nagpasundayag sa ilang talagsaong abilidad, determinasyon o sportsmanship ang mga para-athletes gikan sa nakadayang delegasyon. Sa final unofficial medal tally, naguna ang Misamis Occidental, 1 Asenso Misamis Occidental nga nakatigom og 38 ka pulawan, 17 ka pilak og 5 ka bronze nga dunay kinatibuk ang 60 ka medalya. Gisundan kini sa Bukidnon Cell og Cagayan de Oro City Risers sa ikaduha og ikatulong pwesto. Ang maong para games nagpakita sa kusog, kaisog o kalig-on sa mga atleta nga susama sa diwa sa Paralympics. Din gipasiugda ang kamahinungdanon sa inclusive sports o patas nga oportunidad alang sa tanan. Gipaabot sa DepEd ang ilang dako nga kalipay sa tanang para-athletes nga miapil sa kompetisyon nga naghatag og inspirasyon gikan sa ilang dedikasyon o paningkamot. Ang ilang kalampusan usa ka pamatuod nga walay limitasyon ang talento o abilidad kung adunay determinasyon o suporta gikan sa komunidad. Ang kaliyukan gilang nga usa ka dako nga kalampusan nga nagpalig-on sa panaghiusa o pagrespeto sa matag atleta sa rehiyon. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy reporting. Alang sa One TV Patrol, Johnny Tommy reporting.